Nangita sa kuan mo. Wala ka mo eh. Lagi. Kumusta naman siya? Dugay na pag pangita nimo pero wa na ko kaanhi dayon nimo kay nabisi ko kabaho biya ka na maligya ko buko. Paslas ako eh. Magpaayos ako. Ay paspas ko diya. Ay pagpaspas diya. Hikayo na ni nato nga makasapi na sadta. Ay. Makalagot sa mayota eh. Di mo tuman sa sabot. Inaagi nimo eh. Kuan man gunagod ka ng exchanging gift ba? Ubayad mo na sila nimo nya. Magkaluya-luya ka. Tagaan na kag 5 pesos o di ay suter. Matawat nimo kundi ka kabaho. Ay, dili man na agud mo isabot na mo. Dako arwas ko mo. Nakatilaw gas ko mo ni Odit. Nga nang hangno. Kaan mo gani, igos ko mo. Ang gawa gini mo. Adto lang ko dito gud. Di man na sila kapugos og dili ka. Lain na walang bayot og kanang imo binuangan. Wala na sad ba? Makasapi ka. Naama sa koy. Pero pas na sa kuron. Adto lang ko dito gud. Importante kay na iyang tuyo nimo. Kana bayot. Kana kinagpangita nimo. Kikanahan na nimo. Oh my God! Mungkoy. Adto lang dito gud. Lain na walang bayot og mo'y manood. Di na ginabuduol nimo. Aw sige gud. Basta uyugi ko ha. Tabangi ko ikaw rin pasabot mo na ko ilakaw. Ako lang bahala nimo. Pero pangatagongan sad tara. alang ako kay mo ko at Uyugi ko ha. ikaw Basta uyugi ko ha. sumkaw. Tara. Uy, asa ka, Kix? Bantay ka larong tawhana ka ha. Basta tinuod yung mga istorya-istorya nga akong nadungog. Patyon duty ka. Ikaw, malang kakikuyog na sa kanan niya. Di ba ingat ka mo? Di niya ka magkuyog, anak. Ano ba kayo sa mundo ba? Ha? Di ba ingat na ka? Napaglikay na anak niya? At doon na sa bas niya bayot? Yoy, mau na yung mong kuha nila kawatong gitinsi. Si Jason Sunday ha? Ikaw ba? Paginagot? Ano? Kalamay, gagawin ka? Wala, iyo. Mau na yung mong Gidawat ka, lakaw. di papalayas kang girli, gidawat ka. Ni karon, mamayot na sad mo. Di, mau lagi na mong kawatong gitinsi. No, daghan ang gasunin mo, daghan ang gasunin mo eh. Mailok ka sa nimo. Kilikiti. Uy! Bats! Asa si Kiko? Asa si Kiko? Si Kiko. Ha? Ay, si Kiko. May akong gihuwat na kay ma'am kay nagsabot mi nga agay mi makita. Kinsam tong babae yang kuyog? Ay. Kuan day. Iya tong pagumangkon. Gikuyog to siya kay naa sila paliton. Tarong ha? Unsa man iya akong nadunggan nga na siya iya batanon? Unsa akong sabo mo? Tubag! Wala oy. Ang nailhan mo gud nako nga uyab niya nga batanon ikaw manggod. Muga pamgani kag City Anyos. Burit! Bantay ha? Basta tinuod lang. Oh? Happy kita na sunding ninda ganina. Yan saan mo? Imo mo gundubul-dubulon doon. Ipangatag ng uban din na.
Magkapos lubuha. Mawa yun. Nagawas yun ang imong pagkatika bakit. Pasakyan ni Pi! Pasang agok sa sila ko! Pasakyan ni! Pasakyan ni! Ito sila! Tumbati ka lang! Pislin ba niya? Diya lang ka! Ay kuyog na ko! Diya lang! Uy, may tika! Uy! Diya atay ka! Kayo! Kalimtan ko na! Atay ka ang mayutak ka! Mangutana ka kinsa ko? Oh, mo tanong kinsa ka? Ikaw, kinsa man ka? Wa ka kay bawo kinsa ko? Kinsa man ka? Girlfriend ko ni Kiko. Ano? Ha? Congrats! Congrats! Daghan na ta! Raghan. Ngano man di ay si Kiko di ay? Girlfriend sa kuniyab day para makahibaw ka. How dare you? Tanawa! Ipasidan na natin ka! Ingna natin ka nga! Kika kumpiyansa ng Kiko! Bugo magod ka! Hoy! Haron masayod ka no? Kaslo na may sunod si Mana. Og niingon siya nako nga ako ra iyang uyab. Manapaw ka? Kamananapaw guni mong dako. Magkakagnaw! Ha? Isa! Unsa? Magbuglogin mo! You want to fight me? Oh, I want! Yeah, come on! Be! Aisa! Be! Gusto ka mo fight? Be, hapat ka ba? Fight ka! Be, kupot tonggan!
Kupot! Kupot dugnan pa di ba? Sige, fight! Ay, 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 ay. Ah!